Pamilyar man kay na ako ning sunggutan eh. Abi na abroad na. Sige man ligi. Ako ning. Aw, abi kog isog ka. Ginabuhi dapat kuan jud ka. Seryoso ka sa imong nagbuang business mga ita. Uy, naiga shots. Maglami kay itagay ron ba? Isa-isa. Ay, nako iuli sa ilaha. Sa negosyo gani. Uy, kinsa na? Oy. Ay, butan na lang sa kilid. Talan daplin. Kinsa na? Kung barkada na ko nga makatimaho ganing nga hikay sa balay. Makaadto dayon ba? Box! Una ko! Oh, sige. Atay ni mga tawhana, wa man ginangagdag. Inom na wa man ginangagdag. Ata, ngita kong lani uli, be. Wala yung trabaho niya diri, basta makatanaw na niya nga naghihikay da sa lamisa na butang. Kaatik na sa iuli niya. Abi na abroad to. 2 hours later. Kini akong iuli, kaya murag tuig nang wa na uli sila ha. Ang nindot negosyo yuta. Kay walay mapanos, walay madaot. Lugag, ha? Ibigaw na kanin, no? Pamilyar man kay na ako ning sunggutan eh. Pila naman ka Pasko ni Labay nga nara day sa imuha day eh. Ikaw man na ito yung ingon nga amigo nga abroad no? Abutod man dyan ni. Oh sige, isok-sok ka na dia. Isok-sok ra. Yung yuta mo gipalit wala ko isaktong kapital. Ako'y mupundan mo. Box! Agto na ko! Pila man po'y kantidad ang 6.5 hours later. Siya ron yung pitchil ako, bisag di nila ha, ako na yung uli sila ha. Para lang makajoin ko sa ng tagay dito. Posible na puli ko napapil ng tagay dito oy. Hindi, pa kay kuan man tong kuan na to. Kung plano Excuse gamay. kabagaan jud kay tawa na lagi di kabaguhan. Kalon do ba po kay na. Abi na abroad na. Sige man ligi kuan dito ko. Ako ning! Sayo ako ning. Di man ako ha. Ako ning butangag ice. Para bugnaw atong ulo og lami atong tagay. Aw, abi kog isog ka. Kay isog pug ko. Di man ko isog. Pero isugo-sugo alang ko ninyo. Shata na. Bebe ako na be. Kay walking camel. Kaya kay ipalanton ako sa mga yuta. Dala. Asa diri dapit ang kuan. Ay, nang lakaw. Sulog gid ako ni ron. Uy, last shot naman ito. Hoy! Let's sa, duwagin ninyo!